Okay, dinigabay na makiklato nga makauban si Reverend Father Rinaldo Lacchio sa St. Mary's Theologate labot sa activity nga ipaigayon garon, no? Di pa naman dugay ipaigayon ang Santo Misa uban sa Arsobispo sa Archdiocese Archbishop Martin Sarmiento Didi sa fiesta, no, sa adlaw na tawag sa mga Labirin Maria, and labi na usab sa nagsingabot nga alumni homecoming, no, sa St. Mary's Theologate. Father, Mike Adlaw. Mayong adlaw usab sa ato mga kaigsuunan diha kanunay nagsunod niya atong programa sa DXDD. Father, labot sa activity no, malampuson kayo ang activity nga gihimo sa fiesta sa adlaw na tawhan sa mahal nga Birhen Maria. Oo, dako kay ng pagpasalamat kini nga kalihukan dili ni mahimong magmalampuson kung wala ang kooperasyon sa tanan. Una sa mga seminarista nga nitabang diha na sa pagpangandam, ikaduha sa akong mga kauban po mga formators, ilabi na ni Father Marvin ato ang bursar nga muna ning kamot diha na sa pagpahanay, sa pagpadagan, ilabi na ang atong pwedeng masalu-saluan panahon ug human sa Santos nga Misa. Ikatulo, pagpasalamat usab dako sa atong talahurong obispo na bisan siyang kabisi sayod ta nga naa siya mga lakaw sa umaabot pero gihatagan tag higayon ni Archbishop Martin Humuad nga moanhi dinhi alang na sa di lang sa kapistahan kung dili sa installation sa minor orders sa atong mga seminarista nga nidawat sa minor orders sa pagka-acolyte ug pagka-lektor. Dako kay namo pagpasalamat nga nahimong mabungahon kini gumikan sa presensya. Ikaapat, magpasalamat usab mi dako sa mga tawo nga kanunay nga misuporta namo diha sa maong kalihukan. Sila nga mga nahimong sponsors o kabahin ni ining maong kalihukan, dako kay namo pagpasalamat kanila nga gumikan kanila kining atong kalihukan na himong magmalampuson ug mamabungahon nga nindot kay mga pagpahinumdom ni Bishop kanamo kanina. Ilabi na diha na sa pagpahinumdom nga ang obedience importante o bilihon kayo diha sa amo ang kinabuhi isip mga pare. Okay, Father, mga pila ka seminarista ron sa St. Mary's Theologate, Father? Sa pagkakaroon aduna tay 43 ka mga seminarista sa St. Mary's Theologate. Nga dako na to pagpasalamat nga ang ato ang mga kaobispuhan sa nakadadayang diocese dili lang dinhi sa Dupim kung dili usab sa ubang diocese nga silingan nato. Karon na tay Cagayan de Oro, na tay Ipil, previously na tay Zamboanga. So dako na tong pagpasalamat nga ang atong mga kaobispuhan ni salig ini ato ang humble home sa Dupim ang St. Mary's Theologate nga nahimong lugar alang sa ilang mga seminarista nga umulon. Nga hopefully sa umaabot nga panahon moalagad isip pare. Yeah. Father, ipahigayon usab ang alumni homecoming, no? Kapila naman yung alumni homecoming since nagsugod, no, si St. Mary's Theology. Uun, mangimbitar di imi sa tanan nga mga alumni nato sa dinhi sa St. Mary's Theologate. Nindot kaayo nga ang amo ang tema sa kapistahan karon gigamit namo ang Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 5 nag-ingon, do whatever he tells you. So si Maria human sa misulti sa mga sulugoon dito sa kasal sa Kana, na sila nagmasinugtanon, mibuhat sila o nakita nila ang kaayo ug milagro nga gibuhat sa Ginoo. Sa susamang bahin usab ang atong mga graduate dinhi na human na sila dinhi sa seminary na karong tuiga ni sa ulog ta sa ika-36 ka tuig nga alumni homecoming. So sila nga nakasinati sa kaayo sa Ginoo ug gugma ni Kristo dinhi among giimbitar sa pagbalik sa pagtambong sa maong alumni homecoming nga magsugod karong umaphon September 9 hangtod sa Pitsa 11. Nindot kini nga programa anatay giimbita nga mamumulong atong resource person nga mopasabot kanato sa continuity sa ato ang formation, dili lang diri sa formation sulod sa seminary, but at the same time the ongoing formation diha na sa pagpuyo sa kinabuhing pare. Okay, pilay gi-expect na to nga mga kaparian diga mo adi no apil sa homecoming alumni, Father? So far gikan sa pagsugod nato sa homecoming dinhi ug sa record nato nga natala sa ato ang seminary, aduna na tay 243 ka mga alumni dinhi sa seminary. Sa pagkakaroon as of yesterday, adunay 61 ka mga pari ang ni-commit para sa pagtambong sa maong alumni homecoming. Pero the same as with the experience before,
nga naiuban nga wala dili pre-register pero muanhin gyapon panahon sa homecoming. So probably we will be expecting 80 to 90 participants para sa homecoming. Okay. Dili lamang DOPEM, no? Ang mga nag-graduate diri, no? As far as mga pila ka mga dioceses na o archdiocese. So far karon sa ato ang record nga natala, naatay aside sa DOPEM, naatay mga graduate gikan sa Butuan, naatay graduate gikan sa Marbel, naatay graduate gikan sa Ipil, sa Zamboanga, sa Basilan, ug gani naatay ordained kaniadto nga gikan sa Diocese of Dumaguete. So kini sila mga graduate nato nga mga posible nga motambong para sa atong homecoming. Ang host karon nga mismo nga karon nga homecoming alumni father sa SMT. O ang host karon ang Silver Jubilarians nga nag-graduate sa year 2000 nga mo celebrate sa ila ang ika-25th year niya. Magpasalamat ang dako nila. Dili pa na ko ma-single out kung pipila gyud ang mi-commit, pero base pa sa information nga atong nadawat, possible nga muanhi sila tanan nga mga graduate nga mga aktibong pari pa karon gihapon sa ato ang simbahan. Sa ba pagpaygayon sa alumni homecoming, doon ba election na or mga pila ka years pa ang siguro base sa nasayra nato kaniadto ang term sa mga officers is 1 month, 2 years. 2 years. So probably this time we will be having our election. Ang ato ang presidente sa Alumni Association karon si Father Marvin. Si Father Marvin Osmeña. O ang ato ang Vice President si Father Belstar Ijang, o inyong ubos sa sulugon ako usab ang secretary. Uban ni Father Ernest Kulanag ang ato ang treasurer. So magpasalamat migdako usab nga niining amo ang term sa atong alumni homecoming. Aduna tay mga napasupot nga mga kalihukan nga dili lang makatabang sa mga seminarista, but at the same time it will help also sa mga pari nato para sa gitawag natong ongoing formation and renewal. Father, ang SMT na makita ba yun ang kanabang suporta from the community, no? Nga naagi ng suporta. Oo, dako kay namang pagpasalamat kay number 1, dili gyud ni mulihok ang seminary. Ang formation nato sa mga seminarista di gyud ni mulihok kung wala gyud suporta sa mga tawo. Una, dili lang tingali sa financial kay kung atong makita karon ang development nato sa seminary, dako og kausaban physically gumikan sa mga tawo nga bisan wala dinhi na diri sa atong nasod o sa gawas nga mibati sa mga panginahanglan nato dinhi nga ni-contribute ug dako ining pagpasalamat nga isa ilang pagpaningkamot. Ikaduha kanang community nga asa atong mga seminarista na assign previously sa parokya sa Labo, una karon atong gibuksan usab nga mobisitag balik sa karaan natong nga pastoral area nga mao ang Gango. So karon duha na ka parokya ang atong ma-assignan. Una kini mga katawhan nga gikan sa Labo ug sa Gango, grabe ang ilang suporta sa seminarista, pagpahinumdom ug pagdasig ug pagpasabot sa ilaa nga bililhon kaayo ang simbahan nga uban sa mga tawo, makikistorya sa mga tawo ug bubati sa mga tawo. Okay, Father, and nabay mga in terms of sa mga programs ginasuportahan magin sa mga diocese o archdiocese, no, ang SMT, no. Nagyo ang support nila kanunay. Dako na mo pagpasalamat gyud sa ato ang mga kaobispuhan sa DOPIM. Ilabi na pinanguluhan sa ato ang Arsobispo si Archbishop Martin Humuad diha na sa mga inisyatiba, ilabi na sa financial nga mga panginahanglan. Dako kanyang pagpasalamat dinhi sa Archdiocese of Osamis sa inyong 50 pesos nga pagsuporta. Kaya ang 35 pesos na pasulod sa amuad dinhi sa seminary, ang 15 pesos padulong sa St. John Paul II Seminary, as well as ang tibuok DOPIM gikan sa Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan ug Marawi na nag-contribute para sa tinuig nga contribution ang 35 pesos per family. Dako kay siya og nakatabang sa among operation sa seminary nga karon sa atong panahon wala na ta kaayo support gikan sa foreign aid, but locally we are supported by this community. At the same time ang mga tawo nga maghatod diri og mga bugas o ginagmay nga mga financial, daghan kay salamat kay dako kay ni katabang sa amo sa seminary. Father, salamat kayo sa inyong nagkabag kanamo ni Beda, siguro imong mga pagdasig and dapit ilabi na sa inyo ang ipaygayon nga alumni homecoming ni Beda.
dako kay nung pagpasalamat usab sa kahigayunan nga gihatag usab kanako karon nga makasalmot ni ining maong ato ang pagpasabot o pagsaysay sa atong umaabot nga kalihukan. Gidapit nako ang tanan nga mga alumni nato sa St. Mary's Theologate nga mutambong kita sa seminary. Mobalik ta og duaw sa atong mahal nga inahan og diha sa atong pagduaw apil na di ang pagpangumustahay sa usag-usa, pagdasigay o pagtinabangay sa mga tawo nga kanunay nga mitabang sa St. Mary's Theologate o sa tanang katawhan nga kanunay misuporta sa kalihukan dinhi sa seminaryo o sa tanang kaparian o sa tibok Archdiocese of Osamis. Daghang kayong salamat, kami padayon nga magaampo kaninyo o kami magahangyo kaninyo. Iapil mi kanunay sa inyong pagampo. Daghang salamat. Okay. At si Reverendo Padre Rinaldo Lacchio, ato ang pastoral director sa St. Mary's Theologate. Hindi ka ba hinato niya kaubad alang sa mga kalihukan sa St. Mary's Theologate. Gikan sa St. Mary's Theologate, kini si W. Manuel, Lord Kirjier, dagang salamat. May adlaw.